Hello, may buntag. Welcome to my vlog with Engineer D. Lobo. Update ang karon sa balay ni Sir Carl o Ma'am Iris diri sa Compostela. Mao na kini ang view diri sa terrace nga naman na. Kay puyan na nila ni karon na month. Wala niya ang view diri. Itong tanawon diri sa sulod sad sa balay. Morning sa CR, sa kumon na CR. Halos parehara. Pulma sa main. Morning sa master bedroom. Tanaw na to ang CR sa master bedroom. Halos parehara sa kumon nga CR galo. Kaso dako lang siya. Dako lang siya. Ako na siya. Sa gawas wala na siya karon sa tubangan. Dari sa gawas sa gate wala na siya. Okay, bye-bye. Salamat. Kalimot sa pag-subscribe sa Engineer D. Lobo and Rings Design. Thank you.